gaya wa cuy mengagi ba. Ay mengagi ning kupusil oh, talinis gitu mo yo. Oh? Na, walwak dinik kuning pala. Ito pa jud, anagin agin gitu. Kon deh. Ayo bau, natulid bang. Tak gitu dong. Hop. Tulis ya? Saya tulis ya? Tulis, oh. Wag kita pusilok, ipiko. Away kwarta. Nak lagi. Jaw. Nak lagi. Sa saon jud wa jud mayang jan. Sir, tay karon di ka makakron. Gawas na pusil. Ay, yung paggawas na kong dapuan Gawas kita na. ka. Gawas na. Para kita na ko. Yang magkita anig na pulis dire. Kita drakon ko. Menarik lo, menarik lo. Udah, gawas na. Bisa niyo. Dali, kaya oy. Pag kersinan mo natas yan no. Kau ba ni ko, natas-tas oh. Tas ya. Nga, belum full brief kaya ta. Tulisan pa yun. Ay susay pagbuot, kay mao na tong drama ron. Mo bet na tong plano nga tulison ka nako. Bahala po pre. Ito ha. Ito. Dulo guys kada. Ay salamat oh. Kuha jud ko grilo sa akong kauban og kanin sa nina. Ay kablaka. Ay kagool dia. Video lang dia kay iuli lagi na ko nung mag-video. Allah, nanapudri pa dulong, patay, karnap din mo to. Sinawa pa kayo, pag-o pa palit pa. Hoy! Para, unong. Tulis. Sa may tuyo ni Murra po. Isog ka, tulis, huwag kita na pusil ka. Palaw nga motor, bana ka. Sige, kanar man dihay. Tulis. Unsay tulis ko dira. Motor na wa ko'y kwarta. O sa iwa ka ruta, og motor din, pwede tulisan. Hubog, manay ka kabalong bawal na mag-drive, hubog. Unsay hubog? Nyaog din ikaw, hubog. Kaila ka na ko. Kaila, manulisay ka na ko. Ikaw, kaila ka na ko. Ay wala, huwag kong kailan mo. Ikaw, hubog. Ano ako man po himo ng hubog? Hapit man kay kuno mo ligsan kanihaw kay buwag ka lang taw dalan. Nganong, ako may hubog, ikaw hubog, kaya huwag kayong padaplin. Ya paligutom ko mo. Ha? Wala mo pa rin dala karon. Lagot ko. Bawan magud. Kamu labaw pa kung nagsagot. Hoy. Start. Kaya ito ako ngayon, mayat-mayang naruha. At ang tanging kaya Ayem, amira. payat ng puso. Ay, dawa. Oh, may na to plano nga tulison ka na ko. Wala ko pre. Ito ha. Ito. Dulo guys kada.